Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, sa ulog karon sa simbahan ang unang Domingo sa Adbyento. So nisud na ta sa atong bag-ong tuig sa simbahan, ang tuig 2021. O masabak na sa dinhi ang atong pagsaulog dinhi sa ato sa Pilipinas sa ika-500 years sa atong pagka-Kristyanos. So i-intensify pod nato karon ang pagpamalandong kabahin sa pagsangyaw 2021. Nya kinisad ang atong misa ron, mausad ni ang atong unang misa sa alas 5 buntag. So congratulations ninyong nag-una og simba, malangit na mong tanan. Pwede na mo mga matay humans misa. Pero ay lang sa tingali, no? Unya na lang mo sa mga pila pa ka tuig gikan karon. Padayon tang magampo alang sa atong problema karon nga pandemic, COVID-19 nga mahunong na unta ni. Iyampo sad nato pagpadayon o pagpasalamat alang sa atong tanan nga mga benefactors o mga donors sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Magampo kita. Makagagahom nga Dios itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Kay ikaw mao ang among amahan, bisan tuod wala makaila kanamo ang among katigulangan, si Abraham ug si Jacob, ikaw kanunay maoy nagluwas kanamo. Ginoo,
nganong gitugutan mo man nga mahisalaag kami gikan sa imong dalan, ug mahimong mugahi ang among ulo nga maoy nakapawala sa among kahadlok kanimo. Tungod sa imong alagad, kaluy-i in taon ang imong katawhan. Nahisama kami sa mga tao nga wala mo harii ug dili mo katawhan. Mangurog sila sama sa tubig nga mubukal kun initon. Muhari og ipadayag ang imong gahom ngadto sa imong mga kaaway aron mangurog ang kanasuran. Sa dihang naghimo kag makalilisang buhat nga wala namo paabuta, nanaog ka ug nangurog ang kabukiran tungod sa kahadlok kanimo. Sukad masukad, wala pagayoy nakadungog, ni may nakakita og Dios nga sama kanimo. Dios nga mutabang niadtong musalig kanimo. Kaymutan mo ang nagkinabuhig matarong og nagtuman sa imong sugo. Nasuko ka sa dihang nakasala kami ug nagpadayon kami sa pagpakasala. Sama kami sa taong sad-an ug ang among matarong nga buhat ingon lamang sa hugawng pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ang among pagkadautan daw hangin nga nipadpad kanamo. Wala gayoy misangpit sa imong ngalan ug mibangon aron pagkupot kanimo kay gilingiw mo man ang imong naong ug ipasagdan mo kami tungod sa among mga sala. Apan amahan kagihapon namo o Ginoo, kami ang lapok, ikaw ang magkukulon, kaming tanan imong mga binuhat. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. O magbalantay sa Israel, pamatig ikan sa imong trono diha sa keruben. Padanag dasiga ang imong gahom, ug muhari ka aron pagluwas ka namo. Ginoo, pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. O Ginoo, sa kagahuman, dungawa kami pag-usab gikan sa langit. O tan-awa kami. Ati man na pagayo kining parasan, ug bantayi ang tanom sa imong kamot nga tuo. Ang anak sa tao nga imong gihimong makusganon. Pabalika kami kanimo. Pakita kami sa imong naong ug maluwas kami. Matabangan nung tanimo ang tao sa imong tuong kamot. Pinaagi sa anak sa tao nga imong
kinabuhi, ug sang pito namo ang imong ngalan. Pabalikan kami kanimo. Pakita kami sa imong naong, ug maluwas kami. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Ang Dios nga atong Amahan ug ang Ginoong Hesukristo maghatag unta kanyo grasya ug kalinaw. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkaiusa ninyo kang Kristo, nadato kamo sa tanang butang, lakip sa tanang pagpanulti o sa tanang pahibalo. Ang mensahe, mahitungod kang Kristo, nakagamot na kaninyo, ug tungod niini, nakadawat kamo sa tanang panalangin, samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan, aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia, alleluia. Wikain mo, buo nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanim. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, busa pagbantay o pagtukaw kamo, kay wala kamo masayod kanus-a kini moabot. Sama kini sa usa ka agalon nga mopanaw sa layong dapit. Sa dili pa siya mogikan, hatagan niya buluhaton ang tagsa-tagsa ka mga sulugoon o pahimangnuan ang gwardya sa pultahan nga magbantay kanunay. Busa pagtukaw kamo, kay wala ninyo hibaloi kanus-a ang agalon mopauli. Sa hapon ba, sa tungang gabi ba, o sa dili pa ang kaadlawon, kung sa buntag ba. Kung mukalit siya pag-abot, kinahanglan nga dili kamo niya hikaplagan nga mga tulog. Ang gisulti ko kaninyo, gisulti ko usab sa tanan. Busa, pagbantay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taygon ikaw, O ikaw, Kristo. Ang giauhag ni Kristo nato, kinahanglan tang magbantay. Kay inigabot God sa Ginoo nga labing gamhanan sa atong kinabuhi, ang unang mahitabo mao ang dili maayong hitabo. Kay ang una ganyang buhaton, iyatang patyon. Mo dyan ay una. Inigbalik niya ang atong masinati, patyon kita niya. Niya ang siya, okay na mo. Okay na mo nga mubalik ang Ginoo. Okay ra. Muna,
Mao na yung ay gid mo kumpensa pagbantay gid mo. Kay inigbalik niya iya usatang patyon. Nya inighuman niyag patay na to, iya dayon tang hukman. Buhion ta niyag balik ngatong kalag di man na mamatay, nya hukman dayon ta, nya adto dayon didto ang final judgment. Adto batas impierno nga mao ang final death, or adto batas langit ang final life. Yang gitawag eternal life, or adto batas impierno nga mo'y gitawag og eternal death. Asa man mo gusto, nigbalik sa Ginoo. Sa langit. Langit bantay mo. Nya mura kuno tag mga sulugoon, nya milakaw ang agalon, nya paglakaw na niya, iya tang gibinlan og mga buluhaton. Unsa man ning mga buluhaton nga iyang gibili nato? Karon sa atong pagsangyaw 2021, gipahinomduman ta, focus ta karon sa bunyag. Bunyag. Kay ang dako kunong hitabo diri sa Cebu nga historical kaayo, mao ang unang misa ug ang unang bunyag. Nya ang unang misa way pizza nga na-determine ang gibutang ra event Easter Sunday adtong 2021. Pero ang unang bunyag gibutangan yung pizza April 14, 15, 21. 2021 akong isulti ganiha. O 1521, April 14, Abril 14, 15, 21. Mo na unang bunyag nya, mo na karon ang focus nato bunyag. Pag bunyag nato, mura dayon tagibiyaan sa Ginoo, iya tang gitagaag trabaho. Nya unsa may trabaho nato pag humagbunyag, na membro naman ta sa iyang simbahan. Kana bitang inighid-hid sa pare sa diri sa kuan bata. Mao na siya ang paghatag natog assignment. Unsa may gi-assign diha nga mahimot ang pare, propeta og hari. Mao ra gina, pare, propeta og hari. Nya kun ato na siyang buhaton, hangtod gyud inig kamatay nato, nangandam ta. Unsa may trabaho pare? In general, ako lang ning i-summarize, mao ang double A ang ako anang kuan, ang ako anang abbreviation double A. Unsa may trabaho pare? Ampo og antos. Kana bang magsigi ra jud kag ampo, magsigi kag antos, hangtod jud ka mamatay. Kana congratulations, pasar ka na. Pero magsigi gani ka og negosyo ra gyud, wa nay ampuay, nya human dili pa gyud muantos, sige reklamo, impierno din ka na. Nya kumusta man mo ron? Katuman mo na. Wa. Ikaduha na function ang pagka-propeta. Double S. Sangyaw sa maayong balita o saksi sa maayong balita. Kana bang ang mugawa sa atong bakba, pulos bitaw pulong sa Ginoo? Kamo mga ginikanan sa inyong pagtan-aw sa inyong mga anak, unsa may inigsulti ninyo sa inyong mga anak, unsa may mga pulong inyong gamiton, pulong sa Ginoo. Tubag. Inyong pahiyom lang muna ako. Dili lagi ko amahan. Anong inyong sa kong iapil nga umang ko'y anak. Kamo ba akong ipangutana, maginikanan, minyo, magay mong mga naong. Pulong Diyos Ginoo. Kung ang imong anak tapulan, unsa may pulong sa Ginoo para sa mga tapulan. Kung ang imong anak kugihan, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga kugihan. Kung ang imong anak bright kaayo, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga bright. O kung ang imong anak bugo sad kaayo, sigilag kahagbong, dako pa yung kaon, unsa man say pulong sa Ginoo para anang klasiha. Kamo sa mga asawa, ngadtos inyong bana nga ris asawa, pulong sa Ginoo mo'y gamita. Kung ang imong bana nakakabit, unsa may pulong sa Ginoo para sa mga nangabit. Kung ang imong bana
buutan kayo. Unsa man say pulong sa Ginoo para sa buutan? Kung ang imong asawa yaw-yawan kayo, unsa man say pulong sa Ginoo para sa mga yaw-yawan? Ang inana ba? Ang pari sad nganha ninyo, no? Unsa may pulong sa Ginoo para sa Kristan, ngadto sa lektor, ngadto sa choir, ana, aron mudako yung kolekta. Mao na siya. Dili mudako ang gugma. Muna sangyaw nya saksi, puy-an. Inig-ingon nimo sa imong anak, kabuha ay gimog pamakak, bantay mamakak mo. Ikaw sang gasulti, di ka bakakon. Na siya. Ayaw mo pagsigig tanaw ana dihang TV. Nga ikaw, wa ka magsigig tanaw na imong cellphone. Ana. Ang pari mo ingon sa sakristan kamo dong ay gimog sigig panguhaan ng kwarta. Nya ako wa sa kumusod sa akong bulsa. Ingka mas dako pa man ang imo pa dir. Pila ra man ning amo dir, sincere ra man ni. Saksi ba? Saksi. Musaksi ka. Imong pamatud-an sa imong buhat. Nya ang hari, double G. Giya og gugma. Mugiya og mo higugma. Kana bang magdakas imong mga anak, magdakas sa imong mga kauban, magdako sa ako mga parokyano uban sa gugma. Og di na gani ko mahigugma ninyo sa may buhaton. Badlunga ko na Father, wa naman ka mahigugma. Haron mabalik ko sa tinuod nga paggiya sa parokya diha sa gugma. Nya unsa maning taong nahigugma, maningkamot gyud nga malipay ang iyang gihigugma. Muna kamo maginikanan, kamo may giyas inyong mga anak. Paningkamot mo nga malipay ang inyong anak. Dili kay maguol kung magsigig dagandagan imong anak diha, sigdagandagan, ayaw hapaka. Nalipay na gani na, nya imo pag yung hapakon, muhilak na noon. Kung ang imong anak gani, 12 pay edad, gusto nang manguyab, ayaw pugi, papanguyab ba? Kay malipay man na, imo naman hinoong pugngan. No sa man yung papanguyabon, ini ka 30 ang edad, wa na ginoy manguyab na. Bati naman kay nagnaong, nya ra tulo na sad kay nas tanan. Nya magsige na sa kag-ingon, nus amang ka maminyo day oy, nus amang ka maminyo agok kitag liwat nimo. Imo pa nang gipasugod atong 12 tingali 18 ana. Nanay liwat. Pero giya ka. Tudloi, giya man ka. Tudloi siya unsaon pagpanguyab. Ipasunod si Mama Mary. Kay si Mama Mary, naminyo siya, 14 may iyang edad. Nya gisayuran to, 12 may edad. Ang saman, putli. Si Saint, kisa man tong usa, nga Elizabeth ba to, Hungary, nga 12 sa iyang edad, giminyo gyapon siya. Nya pagka 14 iyang edad, kasal sila, nganak dayon siya upat o tulo ba ito kabuok. Nya patay din siya pagkaedad og 24. Pero porting santos ha? Santos kayo. Kaya nga naman, giya lagi ka sa kasantos. Pero naay gugma ang paggiya. Dili ba ka nang mugiya ba nga, bunloton ang anak, kusion, hiyul, ignanti kang kuan. Mari. O ang imong anak, dili mo gustong mo eskwela, ayaw pabanguna. Paigdaala na diya. Huwag talag mo eskwela. Basta mo sugod na siya grade 1, 12 iyang edad. O di, pasugurang 12. Nga mo uban man yung gaana nga size kinahanglan grade 1 na. Nga pwede ramang ginang grade 1 o 15 imong edad. Pwede magani 20 imong edad, grade 1 ka. Di pwede di ay. Nindot kayo yung kinabuhi. So sa 20 katuig, malipayon kay siyang galigid-ligid. Di siya mo eskwela. Nya pagka 20 na edad, matured naman, eskwela na siya. O di, malipayon sa siyang na-eskwela, kay gusto naman siyang mo-eskwela. Mo na giya out of love. Nya di gyud mo eskwela, i-congratulate kay liwat siya ni Kristo og sa iyang mga apostolis, way mga grado.
Pero balaan, kay imo manggigiyahan sa balaan nga kinabuhi. Importante gid ang profesyon. Unya mga immoral kay kinabuhi, kadaghan dihang mga ni graduate og kurso nga nagpuyo-puyo lang gyapon hangtod karon, wa mo dawat og sakramento sa kaminyoon. Kadaghan dihang mga professional na kuno pero nagsige lang gyapon kinabitay. Di ba? Kadaghan dihang mga estudyante grade 12, grade 11 nangabuntis na kay siging date-date sa uyab. Unya, hain man ang edukasyon na. Napay mga summa cum laude pero dagko kaayo ron nga kurakot ang ilang gibuhat sa atong nasod. Mao'y mga greatest corruptor. Pero mga summa cum laude na adto pa na mga eskwela lagyo kayo nga mga ngilngig pa kay mga eskwelahan. Pero unsa may ilang kinabuhi karon? Mao'y nagguba sa atong kinabuhi isip nasod. Gani ang kalibutan karon gikontrol aning mga educated nga mga evil people. Wa magtuman sa sugo sa Ginoo. Inigbalik sa Ginoo paninglan ta ani. Nya unsa may giingon diri sa unang pagbasa? Inigabot niya mangurog tang tanan. Nya inigkurog nato hastang bukid gud kuno mukurog. Bantay mo diya. O lagi na kulba kay ning Ginoo moabot pero og nagtuman jud kasi ang sugo, relax kay kastanan. Matod pang San Pablo diri sa unang ikaduhang pagbasa, ingon siya, timan-in ninyo ha, pinaagi ni Hesukristo nahiusa tas Ginoo og iya natang anak. Ay inigbalik na niya, igo ra gitang moingon nga yan ang akong igsuon na nikurog ng bukid, nilinog nagmaayo, tamukan ko ron aning building. Relax kay kastanan. Igtamok na, patay din ka, ikamatay na nimo. Sa may sunod, kita din ka sa Ginoo. Nya kay buutan man ka nga sulugoon, gatuman man ka sa imong functions as pari, propeta ug hari, diretso dayon ka ngadto sa kiliran sa Ginoo nga di na gid ta mamatay. Mao na karon kay murang maggaduda ko hasta ako na magitay kabuang no, gaduka-duka man ta sa atong mga buluhaton isip mga Kristiyanos, mo ni atong ihangyo ang tubag nato sa Salmo. Sa atong tubag, Ginoo, pabalika kami kanimo, pakitaa kami sa imong naong og maluwas kami. Pabalika kami kanimo. Muna mamalik taron sa sakramento. Nining panahon sa Adbento, open naman dinhi ang atong pangumpisal. Basta di lang masakiton, kamong nanimba, kada humans misa, pwede gid mo mangumpisal. Kaming duhas Father Leo, mi commit mi ani, kada humans misa, pwede mo kumpisal. Pero isulti lang daan sa ipahibaw daan nga mangumpisal mo. Aron nga inig humas misa, dili mi mudritsog saka. Ngadto kay ganahan ba kay mi mo sa kakapoy, biyag barog diri. So ganahan kay mi mo pahuway. O na, umingon na mangumpisal, amo de balik mi diri. Pangumpisal, balik sa Ginoo, sakramentos kumpisal. Pero atong hinumduman nga kitang tanan mga binunyagan, mga anak sa Dios ug dunay assignment nga mosunod ni Kristo. Manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito balik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mga igsuon sa pagsunod, sugod sa panahon sa Adbyento, mamati kita sa atong Ginoo o mudawat sa iyang mga kamanduan
ug mudangop sa atong panginahanglan diha sa mapaubsanon nga pag-ingon. Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga ang santos nga katolikong simbahan magkahiusa diha sa pagkamakanunayon ngadto sa Santo Papa ug sa kaobispuhan, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga taong anaa sa politika magbuhat diha sa kamatinud-anon ug maghupot sa Dios nung pamaagi, magamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga makanalipdan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan na pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, gamihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, natagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang kaluoy o gugma mahingpit kanila nga nangamatay, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Mahigugmaong amahan, dungga, kinigabo mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kaning
ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabot namo, nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon. O busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tudhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, siya mubalik Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug kadtong nagsimba sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, atong gamiton ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaaka ninyo. Maanaw sa kanimo.
Ipakita na to karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Okay. Cordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamon. Cordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamon. Cordero sa Diyos nga nagawag kang sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalininan. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw, labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. As the deer panteth for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Magampo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay, matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang nga langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina, nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit, nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas.
Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod ug ato karong patalinghugan, saksihan ang Pagsangyaw 2021 para nining Dominguha. Niining unang simana sa panahon sa Adbyento, atong pagasugdan ang bag-ong panahon o season sa atong pagsangyaw 2021. Ang atong paghisgot o pagpamalandong magpunting sa sakramento sa bunyag. Ang una sa 7 ka mga sakramento. Kadtong nagsunod nining kalihukan sa pagsangyaw 2021, nasayod na kini atong gihimo dinhi sa Archdiocese sa Sugbo, agi pagpangandam sa kasaulugan sa ikalima nga gatusan sa Kristyanismo, 500 years of Christianity dinhi sa Pilipinas. Kaniadto kong tuig 1521, naabot ang mga katsila pinanguluhan ni Ferdinand de Magallanes o Magellan. Ug niadtong panahon na dinhi sa atong kapupudan, dihay duha ka makasaysayanong hitabo sa atong pagka-Kristiyanos. Ang unang kasaulugan sa Santos nga misa sa Domingo sa pagkabanhaw, First Easter Sunday Mass, ug ang unang pagpabunyag nga nahitabo gyud dinhi sa Sugbo. Nahitabo kadto sa adlawng Domingo, Abril 14, 1521. Sumala sa asoy ni Antonio Pigafetta, ang kauban ni Magellan nga nagsulat sa ilang kasinatian sa paglawi gikan sa Espanya niadtong Setyembre 20, 1519 hangtod sa pag-abot nila dinhi sa atong kapuluan sa tuig 1521 ug sa pagbalik nila sa Espanya palibot sa kalibutan sa tuig 1522 gisaulog ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa sa Domingo sa pagkabanhaw dinhi sa Pilipinas. Human sa usa ka semana sukad sa pag-abot nila sa Sugbo niadtong Abril 7, 1521, gisaulog ang unang bunyag nga gidawat sa hari ug rayna sa Sugbo ug sa 8 kagatusan ng mga sakop niini. Tungod ining duha kay tabo, ang unang kasaulugan sa Santos nga Misa ug ang unang kasaulugan sa sakramento sa bunyag na tao ang Kristohanong pagtuo dinhi sa atong kapupudan. Madaegon ug mapasalamaton kita nga maghandom ug magsaulog dinhi maong panghitabo tungod kay sukad ni adto hangtod karon. Taliwala sa daghang mga pagsuway sa atong simbahanong ug sa nasudnong kinabuhi isip katawhan, nagpabilin gihapon kita nga katawhan nga matuuhon sa Dios. Nga nagpuyo subay sa Kristohanong prinsipyo ug mithi, grasya ug panalangin nga atong nadawat sa bunyag. Angay gyud nga atong masabtan ang kahulugan sa bunyag. Kay mao man kini ang sukaranan sa atong relasyon ni Kristo atong Ginoo. Maayo nga atong balikon pagsabot ang katisismo ni maong sakramento nga nadawat sa kadaghanan natong magtutuo karon niadtong sa masuso pa kita ug dili na gani mahinumduman. Gani ang pahinumdum nato kung walay litrato nga natipigan kay gibagyo, mao man lang ang usa ka pahina nga papel diin gipatik ang atong pangalan,
pangalan sa atong ginikanan, nangugos, dapit o pizza sa bunyag o ang pari nga nagbunyag. Ug daghan nato makaamgo sa pagkamahinungdanon sa maong dokumento kung magplano na magpakasal kay gikinahanglan. Ang sakramento sa bunyag maayo gyud unta nga atong masabtan sa kinatibukan. Kini ang pundasyon, kini ang dugukan sa atong kinabuhing Diosnon sa pagkasumusunod ni Kristo. Ang atong bunyag mao ang tuburan sa pagpuyo sa gugma ug pagbuhat sa maayo aron paghimaya sa Dios ug pag-alagad sa katawhan. Ang atong pagkabinunyagan nakahimo nato nga dili na ordinaryong nilalang sa Dios samag tanom o hayop, kay nahimo kita nga mga anak sa Dios, giluwas ni Kristo o gibalaan sa Espiritu Santo. Pinaagi sa bunyag, magpuyo kita sa kapuno sa grasya sa Dios. Mahimo kitang sakop sa simbahan ang lawas ni Kristo, ang katawan sa Dios nga tinawag sa pagkabalaan, padulong sa iyang gingharian nga way katapusan. Ang bunyag nagtukmod usab kanato sa pagsalmot sa misyon ni Kristo, sa pagsangyaw sa maong gingharian ngadto sa tibuok kalibutan. Kining tanan ug uban pang mga butang kabahin ining maong sakramento sa bunyag atong pagahisgutan sa umaabot nga mga yugto, sa mga umaabot nga mga episodes, atong pagkasabton ang mga pagtulunan nga gitudlo sa simbahan. Ingon man usab atong paghinumduman ang mga panghitabo sa unang pagbunyag nga gihimo dinhi sa atong kapubunan 5 na kagatusan katuig nga milabay. Paghisgutan usab nato ang Senyor Santo Niño tungod kay siya kabahin gyud sa atong relihiyosong kasinatian. Diha siya sa sinugdanan sa kasaysayan sa atong pagka-Kristiyanos hangtod sa atong pagtubo isip katawhan nga Kristohanon sulod sa 5 kagatusan na nga katuigan. Mao'y hinungdan nga atong pagsimba sa Batang Hesus o atong pagtamod unya sa mga birhen ug sa mga santos kabahin gyud sa atong Kristohanong pagtuo ug dili mabulag sa atong katilingban ug sa atong kultura. Ang Santo Niño gawas nga siya ang Dios nung bata nga atong gidawat sa pagtuo sukad sa sinugdan sa atong pagka-Kristiyanos dinhi sa Pilipinas. Siya ang saksi ug kauban sa atong panaw. Isip katawhan nga matuuhon sulod nining taas nga panahon sa atong simbahanon ug katilingbanon kasaysayan. Sa giingon ko na sa unahan, kini atong gihimo isip pangandam sa atong paghandom ug pagsaulog sa unang bunyag. Ug maayo usab nga kini atong gisugdan sa unang simana sa Adbyento, ang 4 ka simana nga pagpangandam usab sa kasaulugan sa Pasko, sa pagkatawo sa Ginoo, ang bata nga Hesus. Kaya ang gisubay man gud nato ni atong kasaulugan sa 5 kagatusan ng Kristyanismo, ang pagpangandam niini. Our preparations for the 500 years of Christianity, 500 YOC, ang ato mang liturhikanhong kalendaryo nga magsugod sa unang Domingo sa Adbyento hangtod unya sa pista sa Kristo nga Hari. Mao nga kining bag-o na tungkutay, kining series number 6 sa Pagsangyaw 2021, magsugod karon ug mahuman sa Oktaba sa Pasko sa Pagkabanhaw, ang Domingo o Simana sa dili pa ang Abril 14, 2021, ang paghandom o pagsaulog sa unang bunyag sa Pilipinas. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios diha sa atong mga pangandam ug pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini
sa uban. Mao kato ang unang topic sa atong pagsangyaw 2021 ining bag-ong tuig sa nato sa simbahan 2021. Si Father Marvin Mejia mao ang atong in charge sa paghimo og research sa historical o sa atong sacramental nga mga pamalandong. Siya ang atong katikista hangtod sa sunod tuig. Hantod sa Abril. So karon atong pasalamatan ang mga katawhan nga nag-alagad nato dinhi sa atong misa karon. Una, ang naglimpyo ani atong simbahan aron maandam sa atong paggamit ang atong mga frontliners, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ang atong lektor o ang salmista, ang atong love offering assistants, ang atong mga sakristan, ang ga-operate sa atong sounds diri sa Luyo o sa ato karong TV monitors, ang nag-decorate sa atong simbahan, ang atong choir. Kining atong choir, bag-o maning schedule nga misa, first time sa ni silang nikanta. O na ato lang sad silang kuno pa magitingali ni mga ngaan sila ilang grupo pero mga sakristan ni sa ato dinhing mga acolytes ba dinhi sa atong simbahan nga nagtigom sila aron maghimo sila ilang choir. So unang naaron sila des babaw, pasensya lang sa mo nga medyo nindot nila pagkakanta ha. Okay, first time aron nila. Niya ato sang pasalamatan ang mga ni-offer karong misaha, pinanguluhan sa atong offerers nga si Mr. Imiterio, bread and wine offerers, si Mr. Imiterio o si Mrs. Zinaida Abad ng family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kayo. So ari na ta sa ato mga pahibalo. Una, aduna kitay mass wedding nga ipahigayon karong February 13, 2021 at 9 a.m. dinhi sa atong simbahan. So, pasiugdahan ni sa atong mga sakop sa Family Life Apostolate niya ang basic requirements kanang nagtipo na sulod sa 5 ka tuig pataas or civilly married o niya nagpanuigon og 25 anyos pataas. Ang deadline sa registration sa maong mass wedding karong December 31, 2020. Nya alang sa kompletong detalye para niini adto alang sa atong opisina, pangayo mo dito lista sa requirements. So luwasan ninyo ang kinabuhi sa atong mga kaigsuonan nga mga magtiayon aron sad sila malangit. So awhaga nga magpakasal. Ikaduha, akong i-report ninyo ang financial donations nga akong nadawat sa akong birthday. Nangayo man ko atong financial donations para makahimo ko sa akong birthday wishes. Labi na gyud ang pagpanghatag og mga bugas ngadto sa atong kaigsuonan og mga dilata. So ang total nga donations nga nadawat sigon sa record sa atong treasurer ming-abot og 710,000. Salamat kayo. Salamat ninyo mga nibati sa kong birthday. Unya ang ato sang napalit nga mga bugas og ato pang palitonon ang total nga atong ipanghatag ning abot pod siya og 1,500 packs. Nang 1,500 ka 5 kilo ba. So ang gasto tanan sa bugas, sa canned goods og uban pang mga galastuhan mingkabat pod og 580,000. Nya dunay sobra nga 130,000 ato ning ipuno sa atong funds for church projects. So mao na
Basin pag di na ko kaabot sunod tuig, may na lang to nakapanghatag o kamusang nakahatag, malipay ng Ginoo ana. Nya ikatulo, ipahibalo na ko ninyo nga humanaman tong phase 1 na to nga projects, karon phase 2 na ta. Phase 2 part 1 sa ato mga church projects. Excited pa mo? Di na mo excited, no? So ang kaning phase 2 part 1 mao kini ang mga projects nga ato rong pagahimuon. Main door, ang wood carving. Muna na atong main door. Tanawan niyo sa screen. Nya ang wood carving, kanang wood na sa sentro, 400,000 ang magasto ni ana. Nya kanang na-skilled nga stained glass na ang 20 kuan man na 20 mysteries. Upat ba ka misteryo ba? Mo'y maglibot diha, mo kantidad pud na siyag mga 200,000. Nya ang ato diring additional nga colored glasses diri sa atong mga bintana nga cleared glass pa gibutang 200,000 pud na. Kining atong main altar ato sa ning ilisan og marble, mao na siya ang design. 200,000 pud ni, more or less. Nya kanang atong duha ka poste diha sa atubangan kana sa sit sulod ba nya lahos nga ris babaw ato sa nang butangan og finishing na anay duha ka angels diha. Kanang mga angela mao na itong ibutang dito sa babaw. Moabot sa tingali nag mga 100,000. Nya maghimo sa tag rotating camera. Kanang camera ba nga mag-rotate-rotate. Muna ato na nang gikontrata. Basig moabot po na siyag mga uban sa mga related expenses, mga 600,000. Nya magkuha ta og new transformer na hapit na in taon maabot ang atong new transformer og mga electrical main lining nga rin ato sa nang gibana-bana nga moabot og mga 300,000. Nya wa man tay utility truck dinhi, nag-order po tag utility truck, mao na ang iyang design para atong karga-kargahan. So mo kantidad po nag mga 500,000. Nya ang atong yuta dinhi upat ni siya ka parsela. Wap-a matransfer ngadto sa atong archdiocesan na name, unya wap asad mataytuli ang usa ka parcel dinhi. So magpa-title pa ta, mo transfer pa ta, ato pag yung iusa. So sa existing lang na, existing gikan dito padong dire. So upat ni ka parsela, wa pagid in taon matransfer. So muna mo gasto sa taan na tingali og mga 500,000. Gisugda na naron paglihok, natay in charge ni ana. Nya naka kuan na lang mobayad na lang tangad to sa BIR, nakabayad na ta sa first 2 lots. Nya magpinirmahay pa mi ni Archbishop Palma karong December 7 bahin sa paghimo sa SPA og sa pagprocess sa pagpa-transfer sa name. So yan po nato ning mga buhata. Ang total na to nga phase 2 part 1 nga church projects moabot sa ni siya og 3 million. Ato ning gitarget nga mahuman ni nato by January 2021. Okay ra? So mamaligya na po tag slots. Ang title sa atong slots karon kay Faith and Power. Faith and Power slots. Nganong faith man and power? Altar, main door, simbahan. Faith. Nya atong kamera, power. Electrical, power. Sakyanan, power. Mo na ang inyong madawat karon nagasas Ginoo kun mopalit mo aning atong slots, faith and power. Na siya. Mura mo gaduda ni akong explanation. So, atong ipamaligya, available 1,000 slots, tag 3,000 ang kada slot. So, 1,000 nya tag 3,000. Duha naman na, faith and power. So, tag 3,000. Pwede sad mong makapalit og 1/3 sa slot, or 1/4, or 1/2. Depende na ninyo.
So bisan gyapon pilay amount nga ihatag, pero ang atong measure sa pag-count is per 3,000. So hinaut unta mahumanig bayad, mahumagbayad, mapalit unta ni mahalin ning 1,000 slots by end of December. Niya ato dayong ibayad kay kaning ato rong gipang hisgutan, ma-deliver man ni mga middle of December or first week of January, makumpleto ning atong gipanghisgutan na project. So igo-igo yun na kung mahalin ni mga end of December, mahurot ginatog bayad by January. So usbon ako ang ato rong bag-ong projects, phase 2, part 1, unya dayon ang atong slots available 1,000 slots. Unya tag 3,000 gitawag ni faith and power slots. Lagi ni pakpak. Sige pakpak ta ay. Lain na sa ning kuan atong ihatag ni San Vicente Ferrer og ihatag nato sa simbahan nga Kalambuan. So pasalamat ko sa inyong pagtambong karon sa atong first mass sa 5 o'clock. No? Sige, manindog na ta para sa pagtapos sa ato sang bendisyonan ang mga kalag. Uwamahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo, niadtong adlaw kanusa magkatigom kaming tanan, uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon, hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapalong kadan-ag kanila hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. If any man